makalimtan nga unit gatherings namo kay kanang ma-emotional mi kay ma-feel nimo nga safe ang imuhang mga gipang open up sa ila, and it's better to open up your problems sa mga dili kay nimo kaila. And happy ko nga na ako'y mga nakaila nga ka-unit na ko nga kanang feel nimo nga safe ka sa ilaha o kanang happy ka with them. First time na ako nahimo kay katong nagbutang ni glapog sa itlog nya, nangita jud kog way para maugato siya o para mabutang namo siya sa kalayo. So napalpak mo namo to nga unsa nga naghimo nako. So wala mi nag-inawaya, wala mi nagbasilanan og nag-take pamigto para mahimo. So success among nahimo. Ang impact ato no kay namali man jud mi og first, so wala jud mi wala jud mi nagsuko jud, nag-take mi murag ato ang buhay gud nga daghan kay tag naagian nga bagyo, wala jud taning suko og nagpadayon kita. Unforgettable experience sa here sa Pindolom is kanang about balance. Mo balance kay sa ato mga pagsulay sa kinabuhi kay naman ang Ginoo na may bahala sa ato. Akong masulti sa nag-invite ako is thank you. Gusto pa pud ko ma-invite sunod nga camp kay makamit na pud kog new friends, and nana pud ko'y mahibalaan nga about words of God. So nagpasalamat gid kay ko sa Ginoo kay na naka-apil pud ko ani nga camp. Dito ko naka-decide sa mga wali ni pastor nga na-realize na ko dito ang kamatuoran is napasabot ni pastor sa amo ang mga kabatan-onan. Akong ginahop karon sa nga nahuman naman ko og baptize, akong ginahop nga makagain pa ko more knowledge spiritual na ko nga bahin. Makabalo pa ko sa unsay mga maayog, unsay dapat himuon as a Adventist. Matabangan pa ko sa Ginoo nga mapalambo akong huna-huna sa akong spiritual na bahin. Yes, indeed. Worth it gid ang tatang kakapoy tungod sa kaanindot sa maong camp. Duha ka adlaw ra ang preparations. Buhaton na mo ang daghan nga mga obstacle nga buhaton. Even though lisod ang maong preparation tungod kay gamay lang kayo, worth it gyud ang tatang kakapoy tungod kay ang mga atong mga campers nag-enjoy sa atong mga stations activities, nag-enjoy sa atong mga plenaries, ug mo hinungdan nga atong pasalamatan ang Ginoo tungod sa kadako sa kadaugan nga iyang nga gipatakamtam nganhi kanato. Ang amo pag-ampo o ang amo pagpanghinaot nga unta pinagi sa tabang sa Ginoo, ang mga leksyon nga ato nakatunan kauban sa mga skills nga ato usab na diskubrihan ug na develop, kauban usab sa mga bililhon nga mga pulong sa Ginoo nga atong madunggan matag adlaw pinagi sa mga presenters. Hinaot nga kini magpabilin sa atong mga hunahuna ug sa atong mga kasing-kasing tungod kay ako nagatuo nga more than the skills o pipila ka mga nindot nga mga presentations nga atong nadawat o kita usab mismo naka-participate, mao ang bililhon nga pulong sa Ginoo
nga mao'y magahatag nato og giya, magahatag nato og resilience sa pagatubang sa nagkalain-lain pod nga mga predicaments o mga situations sa kinabuhi. Mission, Master for